ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP RMN Cebu, alas 6 na sa buntag. Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. Mayong buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sumpag panag-uban sa atong pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanan, pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw. Lain na sab nga higayon mga sukindig paminaw sa to ang pagpadayon, sa to ang pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado. Pitsa 14 na sa bulan sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Kanya, kumusta ato makaigsunan ato mga pinanggan tigpaminaw nga naminaw karon silang datag sa ka mga radyo. Sayo kay nagmata mga sukin tigpaminaw, sayo kay nibiyahe ato mga kaigsunan mga pinanggan tigpaminaw. Karon nga mga urasa. Onya sa gihapon nasa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok na maoy regular anchor karong buntaga. Ako inyong kasamtangan nga makauban Radyoman Benji Olpos Tanghian, makig-uban kaninyo mga kasama. Straight to the point. Ato ang mga kaigsunan usab ha nga kanang naang naminaw karong mga orasa onya si Attorney Rufil. Dunay importante kaayo mga sukindig paminaw kay wa niya mahuman ang iyahang giasikaso in taon gahapon mo na nga kita maoy mag uban-uban, kita maoy mag-uban no karon sa iyahan tulumanon mga kasama. So kanang naang antos-antosa lang sa kuno ninyo ha. Agwanta-agwantahar o sa kuno ninyo karong buntaga ha. Onya ato ang mga idol sama sa IFM 93.9 IFM may buntag po ninyo dihan tanan. Ato ang mga pinanggan tigpaminaw niya kato sa mga ngapi kasamang nistor onya sa mga nagkapi-kapi ang uban kato mga namahaw diya dayon ang katusang uban diya may buntag ninyo dihan tanan kadto sang mga nagtughong silang bahaw kagabi kana bang kuan ba kana bang sobra nga kanon sa inyong panihapon nga wa mahurot dito sa amo kanan tughongon sa mo sa pagtughong butangan na kanang bahaw no kanon imo na itak-ang butangan nimo nagsabaw nga daghan nga sabaw nga murag lugaw nimo butang nga gamay asin tinughong na ha. Onya sa mga naminaw sa nato karon nga naa pa bukot pa sabol kay medyo mabugnaw atong kabuntagon may pagpaminaw ninyo dihan tanan ha. Ato ang mga kasama karon ang kanana ang naminaw sa ato ang pagkulo kabildo karon buntaga niya. Sige lang ago antahan lang sa gyud ninyo ha onya. Ay nagpalungan na inyo nga mga radyo diha ha. Sa inyo nga Facebook i-on lang gihapon na i-share lang gihapon ang ato ang Facebook live mga kasama. Bisan og wala si Attorney Rufil pero kay kanang imagine ra ninyo nga naa gihapon si attorney sa inyong kiliran ay este sa inyong radyo. Arita sa tuang nga mga isgutan karon mga sukintig paminaw nga mga isyo diri sa ato ang pagkulo kabildo karong buntaga tungod kay mga eksperto sa balaod miauhag sa Senado nga ipadayon ang impeachment trial batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. So muna ron mga sukintig paminaw ha nga kanang naang daghan nga mga eksperto o niya ang mga eksperto pud karon kasamang nistor nagbahin dunay eksperto nga lain sa pananaw doon na sa mga eksperto nga laig pananaw ambot lang ka ha depende lang tingalig asa pod nakapusta ha. Kay doon na may mga eksperto nga mo niuyon sila sa gihimo sa Senado mga sukintig paminaw tungod kay ang usa ka korte mao may makabuot matod pa sa ilang nga gihimo ingon ang karipikas eksperto nga kani mo ni sakto mingon sa nang uban dili ni sakto kinahanglan gyud ipadayon nganuman nga mohimo man og motion ang usa ka senator judge nganong mohimo man siya og motion nga ang makahimo og motion kadto ra mang prosecutor
So mo nay kwansad kanang naa nga nga kwansab no dunay mga katarungan matag usa ka habig mga sukindig paminaw. So mo na nga kanang nang ato ning hatagag pagtagad kay kaning ni maabot gyud ni Supreme Court. So lantaw nga murag kuan di ilan na lang na ipasaka dito Supreme Court kasamang Nestor tan-aw nga murag kuan man. Murag na dihado mang pikas diri pos pikas. Kay ang karon ng mga eksperto dunay mga eksperto nga kanang naang lahi sa dang ilahang baruganan. Ingon ta balitan ta ibutang ta nga karis pikas mao mari ilang baruganan. Nga mingon sila nga kuan gyud ipadayon na kay dili maayo nga ang impeachment mga sukindig paminaw trial dili matry sa Senado. Uban nga sakto ra pud to mo na nga murag depende tingali og asa nakaposta Oo niya. Kay mo na og ari ka sa mga dumadapig ni kanang naang Sara Duterte kasamang Nestor ni Vice President Sara Duterte makaingon yung nga kato si Senador Judge Bato de la Rosa mura pong abogado bisag di abogado nagitawag nila Bator ni so mo na nga kaning ni ato ning hatagan og kuan ron ato ang pagtagad niya saon naman ni pag-ingon nga ipadayon sa Kongreso asanang nian sa Senado ang trial kasamang Nestor sa impeachment court nga wa naman murag nanirado naman nanirado naman kasamang Nestor kanang naang ni adjourn naman sa ilahang 19th Congress Samtang sa laing bahin kumilik ka kumpiyansa sa accuracy rate nga adunay 99.90 o 997% sa gihimo nga random manual counting nga mga baluta atol sa bag-o lang natapos nga piniliay. Straight to the point. Gihimog-atan karon mga sukindig paminaw sa Commission on Election kon Comelec nga kumpiyansa sila nga accuracy rate naa sa 99% mga sukindig paminaw. 99.999 ang kana kunong accurate mga sukindig paminaw ang ilahang pagpahigayon sa eleksyon. Pasabot nga wa gyud tikas bisan gamay wa gyud tikas kasamang Nestor. So kinsa may kay duna may gipahigayon nga kanang manual counting. Doon na gipahigayon nga random manual counting sa mga baluta sa Comelec. Unya natapos na. Unya nakaingon ng Comelec sakto man. Wa may tikas insakto man gyud ang resulta. Mao man gyud sakto man. So muna nga og makadungog si Gobernador Guin ani makaingon dagoy. O padayon pa ba dagoy ko or dili? O padayon pa ba dagoy ko sa ako ang protesta or dili, Kaya ang Comelec ro niingon naman nga 99% kuno. Pero ang kadtusad nga mga dumadapig mga sukintig paminaw saka gisuportaran nga mga senador ni kanhi Presidente Duterte moingon gyud sila nga accuracy bagod in tao. So mo na nga ato ning hatagan og pagtagad doon mga sukindig paminaw kay si Gobernador Guin usa sa mga kandidato ni adtong piniliay nga Mayo 12 ang ni pahigayon mga sukindig paminaw og kanang naang protesta kabahin sa resulta sa Comelec kamatod niya oy kanang naang kuan man kanang naang ano mga silalay gyud in tao no nga sa mo ni tan-awon karon kay pananglitan og mudayon si Gobernador Guin pag protesta gyud mga sukindig paminaw iyang ipadayon ang iyang electoral protest. So dunay gibana-bana nga mogasto siya og 12.3 milyones pesos para mga sukindig paminaw ni ining maong pag manual counting. So kanang 12.3 milyones kasamang Nestor ayaw lang sa dagoy nag-idali-dali og bayad dito gov. Pananglitan nga palitag mingon ang Comelec nga tinuod gyud ning kwan sa Comelec nga 99.9
997%. So masayang lamang ang 12.3 milyones. Mas may tingaling imuha ng isuroy-suroy sa imbis suroy-suroy Sugbo, himuon nimo ng suroy-suroy baryo, ha? Pag abot ito suroy-suroy baryo, imo baka nang palit baka nimo na og bugas, ipalit baka nimo na og kanang na ang mga itlog, ipalit baka na nimo og kanang na ang mga champurado para ipakaon dito sa mga bata, ha? Onya imbis suroy-suroy Sugbo, suroy-suroy baryo, ha? Para makita gyud unsay tinud-anay problema sa mga barangay ni Governor Gwen, nya pwede mangyapon kang mutabang kasamang ni Nestor bisag dili wa naka diaspoder, wa naka politika. Pero doon kuan gyapon, ug doon na gyapon kay plano mudagan sa 2028, di mas maayo nga karon pa lang mananom-tanom na para inig ka 2028 mamunga, ha? Kay nung ka og mupadayon ka sa imuhang protesta unya simbako palayo og matinuod tong giingon ni Atty. Rofel kasamang Nestor nga ang problema ani og magpa manual counting si Governor Gwen imbes dulan 400 ang lubong basig madulan 500,000 na ang lubong hinuon di mauwaw og samot makagasto pa, ha? Pero kanang na ang katong mga supak sa kadto sang duna sa mga habig nga kanang supak sa Sakwas Kumilik maingon sad nga bigay kinsa may kanang sa ilahang manual counting kinsa may tuwa dito sa ilang pag-counting kanang nang politiko nga ilang gi-counting naabay mga watcher dito nga nagtan-aw, ha? Mabong gi-question kay base kunog ang Kumilik na nagkwenta-kwenta dito. Awag kita giunohan ka sa Mang Nestor, ha? Kay pananglitan og ikaw ron dumadapig kas mga senador ni kanhi Presidente Duterte kumpara ta ni kasama Jimmy Abilia, ha? Moingon ka gyud nga oy pila ra man kabo ka naka sakay pod sa kanang nang ang nakadaog sa kanang na ang mga senador ni kanhi Presidente Duterte, ha? Pero diri Cebu haros gyud tanan. Haros ang mga senador ni kanhi Presidente Duterte diri Sugbo ug sa Mindanao daog pero sa overall na wa makasakay tanan ang yang idol nga si Attorney Jimmy Bundok ug Attorney Vic Rodriguez wa man kuno makasod. So ikaw og makadungog ka ni ini nga ingon sila ang accuracy rate 99.9%, ha? Kaingon ka nga, di ko mo to anak, isa may kauban nila nag-counting. Doon na ba'y mga kanang na ang nagtanaw dito mga watcher silang pag-counting Kumilik, ha? Pero og ari po ka sa kaso ni Governor Gwen mo tanaw, mingon sa ka nga, tinuod na nga wa to'y tikas ka Governor Gwen, oy. Tinuod yun tong mga tao, gilaay nagyong lalay, ha? Huna nga si Governor Gwen nagkuha naman kuno ni sugod naman kuno og suroy-suroy, nibalik naman kuno og suroy-suroy ngadto sa norte. Nibalik naman kuno og suroy-suroy ngadto sa norte pakita sa mga tao, okay na, way problema. Sakto na nga kanang na ang imbis mo kuan ba? Suro dito sa mga tao, tanaw sa mga tao, pero ayaw lang po og kasabi ang mga tao gawhanga. Nganong wa man ko kadaog din he. Hasta ra ba kuno ang mga mayor in town? Hasta ra ba in town kuno ang mga mayor diri sa South District pag humas eleksyon nga napilde siya, naminghoy kay gikasab-an kuno pinagis telepono, ha? Pero pag abot diri sa Kapitolyo, ningon wa ba ko'y kasuko ninyo, ha? Ato hatagan nagpagtagad doon mga sukindig paminaw samtang sa laing bahin na Cebu Governor o Cebu outgoing Governor Gwendolyn Garcia gihukman mga sukindig paminaw nga guilty sa Office of the Ombudsman tungod sa giingon pagsupak sa suspension order niini. Straight to the point. So mana nga dunay gihukman sa mga sukindig paminaw nga guilty for indirect contempt si Governor Gwen, ha? Ana gahapon man ni mga sukintig paminaw ni gawa sa kining mong balita kagahapon ni nga si Governor Gwen gihukman sa kanang nang ombudsman nga guilty for indirect contempt, ha? Kasamang na Nestor gihukman siya unya dunay multa. Dunay multa mga sukintig paminaw nga 30,000 pesos. Ingon pong mga kanang na ang dumadapig ni Governor Gwen kagamay.
Dunay kuno kasamang Nestor 30 mil, ha? So ang ombudsman mo na ang ilang gikuanan karon kay nganong mga padayon man gihapon nga nagmagahi si Governor Gwen, nganong padayon man og lingkod gihapon sa Kapitolyo bisan og padad-an na siya og preventive suspension ni adtong April 29. Anong hantod karon naa pa man gihapon siya. Pero ang rason usab mga sukindig paminaw ni Governor Gwen nga illegal kining gihimo sa ombudsman. Ang ombudsman na hinuoy na illegal. Ang anong na illegal? Unsay rason ni Governor Gwen nganong illegal mga sukindig paminaw ang gipakanaog nga kamanduan sa ombudsman ni Ombudsman na Martires? Tungod kay matod pa ni Governor Gwen na makasama nga ni adtong kanang naang April 29 nakadawa tuod siya og kanang suspension order, preventive suspension order, pero kay gitugutan man sa Court of Appeals or grant man ang iyahang hangyo mga sukindig paminaw sa Court of Appeals nga makakuha sa og temporary restraining order. So illegal kuno kay doon na may TRO siyang nakuha gikan sa Court of Appeals. Pero ningon si Martires mga sukindig paminaw sa ombudsman nga ang iyahang kamanduan nga pwede mo intervene ang Court of Appeals mga sukindig paminaw Kutob ra Mayo 14. Kutob ra Mayo 14 pero nakakuha sa TRO ana ng Mayo 15. Ano man po dayon oy nga ang Court of Appeals ngano mang nabuntagan man paghatag oy. Nakaingon mga sukindig paminaw nga sumuna karon nga si Governor Gwen makaingon tagod kanos apa mo nimo tuos ombudsman ha. Kanus apa man guni mo tuo mga sukindig paminaw. Matod pas uban sad kanus apa man mo tuo nya labi na ang multa 30 mil ra sinsiyo ra na niya oy. Sinsilyo ra na niya oy. Murag kanak siya na kag 30 mil kasamang Nestor ha. Talithira talithira. O kanang naang niinom pagkagkape matod pang Sir Noel ha. Raffles o kanang niinom pagkagkape murag kuan na kanang naang kadtura ng laog sa kape mga sukindig paminaw. So mo na ang kaning ni ang unsa may sunod nga mahitabo ani ron sa ombudsman. Kay mo man guna nga ang gingon sa ombudsman nga immediate kadtong ilang order. Pagkadawat nimo dayon anak kasamang Nestor immediate kana. Unya 29 to April 29 to May 14 matod pas ombudsman nga diha dapita pwede maka-intervene. Pero kay nilapas man. Pitsa 15 naman na dawat ni Governor Gwen. So dunay usa ka adlaw gyud nga nalapas kasamang Nestor. Muna nga makapangutana ta kadtong gadala sa TRO unsa man to gakuha ba? Gikuha didto mga sukindig paminaw sa TRO ang gisugo ni Governor Gwen nabuntagan man wa ba ka to manisko ha? Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay nganong nanisko man di nabuntagan ha? Niya sa laing bahin sad ato ni hatagag pagtagad karon maing buntag sa atoa nga mga board members ha sa atoa nga mga board members sa probinsya sa Sugbo maayong buntag ninyo labi na ni Vice Governor elect Glenn Soco may buntag diha boards ha. Karon Sabado man ron o sa katulog mga sukindig paminaw Lunes na pod regular session sa Kapitolyo sa Honda Provincial sa board mga sukindig paminaw o niya mao na nga pagbantay ta sa 1.2 billion 1.2 billion kasamang Nestor kay basig sa Lunes pohon basig mo kalit lang ni og ka-approve ha. Atungod ba mga sukindig paminaw kay onda ato nga sige ni og kuanan mo ingon sa Tornado Phil nga ato gining adlaw-adlaw gani ga-counting do Tornado Phil di ba ga-counting og ga-counting ato na lang sang apil lang sa tag-counting ron kay wa mas attorney kita lang sa mag-counting ron ha.
So 15 ka adlaw na lang, sakto ba? 15 ka adlaw. Apit sa 14 man taron. So 15 ka adlaw na lang mga sukin tigpaminaw. Bye-bye life. Mubabay na siya mga sukin tigpaminaw des Kapitolyo, ha? So mubabay na siya sa Kapitolyo sa to pamunaog na gyud siya. Ay pukog ina nga di pod munaog pis 30. Ayaw pod ang pagtuhoa ka sa mang Nestor. Munaog lalay oy buutan madbiya na lalay. So muna nga ato ni hatagag pagtagad doon mga sukin tigpaminaw pero kanang 1.2 billion ha. Mga boards kanang 1.2 billion naara gyud na sa inyong mga kamot. Naara gyud na sa inyong mga kamot o niya ang mga sugbuanon. Kita dire sa DYHP og IFM nagtan-aw gyud ta sa liho kaning atuang nga mga board members kay kahibalota nga kanang 1.2 billion dili kana gyud para sa atuang makaigsunang sugbuanon. Dili na paasa man na para sa mga gibinlan matod pa mga board members ha. So muna nga kanang naa ato nang bantayan kay nga atuan ng bantayan kay gi-certified as urgent ang 1.2 billion mga sukin tigpaminaw pero wa gyud nakabutang diha nga para sa tambal sa mga ospital, para sa mga nagtinga nga mga pasyentes probinsya Sugbo. Para mga sukin tigpaminaw sa dinalian nga idapat nga tambal sa mga hospital sa mga tambalanas probinsya Sugbo. Wa diha unsa may naa diha 300 mil nga paggasolina sa mga board members ha. Ora ba ka nang nagsugo bitaw ka kasamang Nestor mo nag-example ako nimo gahapon. Muna kung example nimo gahapon nga gisugo nimo dito dong ipalihog ko dito og kanang naang ipalihog ko dito og hatod aning ako ang kinumprang isda dong. Dito sa amua asa man inyo dito ana liko ka ana dito ipalihog ko dong ha dong Nestor. O niya kuan dong kanang naang salamat kay dong kay nitahod ka dong o niya di ay pang snacks dong di ay pang snacks dong. Masabot ba nato nga ingon ana ning ano man part sa 1.2 billion duna dihay 17 milyones para sa mga board members. Budget para sa opisina sa mga board members. Unya ingon man to si board member Burgunia lagi nga ang kuan ani kasamang Nestor kanang naang ang part ana kanang 300,000 bato ana para pang gasolina kuno niya nahibong siya nga sa iyang paglingkod sukad pagkadaog niya karon pa man nang inana kadako ang gasolina ha. Nga kaning ni ang 1.2 billion dili para sa masa kundi para sa bulsa este. Dili po ta makaingon anak kasamang Nestor ha. Samtang sa taga nagpagtaga doon samtang sa laing bahin Mandawi kaaba ga LGBT QA plus mga sukin tigpaminaw federation maoy mo host sa labing dako nga Pride March sa Sugbo karong adlaw. Straight to the point. Samtang hubog nga pulis na namusil sa silingan sa lungsod sa Tuburan. Straight to the point. Unsa man digway kuan ani unsa may atraso ani mga sukin tigpaminaw ani ini nga maong pulis ngano man in taong iyahang gipusil kadtong PWD pagyud in town ha sa may kasukol anang PWD kasamang Nestor unya imuhang gi pusil unsa may atraso kaha unya tunin tan-awon ha ug sa gyoy inungdan ning maong pulis mga sukin tigpaminaw na-assign ra ba kuno ni Dres Dakbaya Sugbo o niya taga Tuburan pero ni uli dito kay sa man do na kuno fiesta di baka ni hubog unsa kaha pero sige lang ato lang ning hatagag pagtagad don mga kasama kay kining ni ang maong pulis ha unsa man kaha si General Torre o makahibalo ani no. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay si House Speaker Martin Romualdez. Wala kuno'y plano mga sukin tigpaminaw nga modagan pagka-presidente sa 2028 nga presidential election. Straight to the point. Sumatod pa mga kasama sa iyahan tigpamaba nga si Attorney Princess Abante ang iyang tigpamaba sa lower house mga kasama nga wala kuno'y bisan gamay timailhan
og walay plano si House Speaker Martin Romualdez nga magpapili pagka-presidente mga kasama. Kamugod kasamang Nestor, ikaw magbutbuot ka manggug ingon nga si Martin Romualdez mo nagag presidente. Di man lagi ko no di ay. Bisan og kuan na kasamang Nestor, basin og pa dili-dili. Noon dili gyud na karon. Kahibalo man sila nga baho kayo sila gyud sa publiko. Kahibalo sila baho kay sila sa publiko, baho kay sila sa masa, baho kayo sila sa tuang mga uniform personnel. Tanawa go eleksyon. Tanawang eleksyon, doon na ba'y nakasud nga mga senador kaalyadong Presidente Marcos? Wa sa mga absentee voters. Wa. Sumun na ikaw di gyud ka mo angkon ron kay kun mo angkon ka nga mudagan ka pagka presidente karon nya baho ka kayo, samot yung gag manimaho yung gag samot. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad sad makasama kay si Senador Ruben Padilla ni pagawas ni siya karon og pulong nga matod paniya nga mo voluntaryo siya pagka campaign manager ni Vice President Leni Robredo naman, Vice President Sara Duterte o Amy Marcos tandem sa 2028. Sara Amy kuno mga sukindig paminaw ang 2028. Si Vice President Sara Duterte may mudagag pagka-presidente o niya ang mo Vice President kuno niya si Senadora Amy Marcos. Mo man nagiingon ni Senador Ruben Padilla. Unsa baka ni kasamang Nestor pero gipangutana si VP Sara nga unsa man ni katensya nasyak man ko nga si Ruben Padilla ra may nagbutbuot adto. Pero niingon mga sukintig paminaw sa si Senadora Amy Marcos nga nakapangutana gyud kuno siya og nangangha siya, nahikurat siya sa pag-announce ni Senador Ruben Padilla. Pero ang pahiyong biya ni Senadora Amy Marcos murag giganahan pod, muraga mapahiyomon pod sa kaayo nga mura ba og kanang ang imuha bitang ulo ga lingo-lingo kasamang Nestor ana galingo-lingo dalangang ha pero ang kasing-kasing nagbuto-buto Hatagag pagtagad doon mga sukintig paminaw kay base og si House Speaker Martin Romualdez way plano nga maghimong presidente kay ang iyang imong presidente si Risa Hontiveros, Senadora Risa Hontiveros kay base og mo vice president lang siya. Nindot nga tandem Kani hatagag pagtagad doon mga sukintig paminaw kay kanang na ang tungod ba kay gisigig sunod-sunod si Amy Marcos ni VP Sara mga sukintig paminaw. Pero tan-aon taniron unsa may pulsos mga tao. Unsa may pulsos mga tao nga gani diri Sugbo, gani diri sa Sugbo na inibotar ni Senadora Amy Marcos pero wa man siya maka-appeal sa Magic 12. Wa maka-appeal kay ang mga Sugboanon gyud lagi gahi kay patuhon. Kani kita mga Sugboanon kasamang Nestor gahi kitang patuhon. Wa magimutuo mga Sugbo ato nga ang katong Sugboanon nga gidaladala Vice President Sara Duterte nga mao nga bisan og itim. Katingon, itim ngayon. Gyud mo kuno wa gid patuon Sugboanon pero naay mga taga Sugbo noon. Pero pero wa ka-appeal sa top 12. Si Senadora Amy Marcos dito no sa Mindanao appeal siya. Pero mo na nidaog sa top 12 gyud siya, ika-12 nga senadora. Pero mingon mo gud ang mga Sugboanon nga katonto abitaw ningon Senadora Amy Marcos nga naghiring-hiring lagi dito sa Senado o niya ningon nga Duterte gyud siya. Ingon sa mga Sugboanon, istoryahe. Di mo tuo, dili dayon mo tuo. Pero uban ko ng mga babae kasamang Nestor gugma hinoon padagoy na murag murag gugma pa hinoon dagoy na murag malukmay ang babae